Gilusad sa lokal nga gobyerno sa Digos City sa Davao del Sur ang Cultural Display Center of Cultural Depository sa City Hall. Ang display center nagpasundayag sa kultura sa tribong Bagubo Tagabawa nga nagpakita sa tradisyonal nga sanina, mga accessories ug ang makuting nga proseso sa inabal weaving, usa ka traditional weaving technique gamit ang mga abaka fiber. Nagpakita sa ilang craftsmanship ato sa aktibidad ang mga local inabal weaver gikan sa tribong Bagubo Tagabawa sa Digos City. Dugang sa pasundayag ang mga paintings sa mga estudyante sa Tudlok Visual Artist Guild gikan sa Davao del Sur State College nga naghulagway sa adlaw-adlaw nga kinabuhi sa mga taga-Digos. Gidisplay sab ang makasaysayan nga mga imahe sa Digos City atol sa World War II diin ang source gikan sa National Archives and Record Administration. Kauban ang mga litrato gikan sa 2024 Padigusan Festival paghimo og visual contrast sa nangagi og kasamtangan nga sitwasyon sa syudad. Nagpahayag sa iyang pasalamat ug kahinam si Mayor Joseph Fertich Cagas sa cultural preservation. Suportado sa lokal nga gobyerno sa Digos ang inisyatibo sa Committee on Cultural and Arts sa Konseho sa kolaborasyon sa City Tourism Office sa pagpalig-on sa pasalig niini sa pagpreserba ug pagpromote sa buhi nga kultura ug kabilin sa City of Choice. Magpadayon ang lokal nga gobyerno sa pagtrabaho alang sa pagpalapad sa Cultural Depository aron mahimo kini nga mas accessible ug paghimo og usa ka malungtarong epekto alang sa umaabot nga mga henerasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.